Okay. Aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, sige hapon, ang atong makauban din sa istasyon, ang atong mga kasama sa technical side, kasamang Danny Luod, o gusab si kasamang Tax Ilumba. Makauban usab nato ang atong isa pa kahigala din sa istasyon, si kasamang Rinaldo. Okay, sa gihapon ako muingon maayong adlaw sa Ginoo. Okay, ang atong pizza karon, pizza 23, bulan sa Disyembre, tuig 2018. Okay, so may pasabot na, no? Disyembre 23, no? So, pagkaugma, Disyembre 24, dayon ato dayong sugaton. Ang tungang gabi, kay ato nang sa ulugon, ang atong paggunita o paghandom sa adlawng natawhan sa atong manunubos, ang atong Ginoong Hesukristo. Okay, mauna nga ang atong paghisgutan karon ang haom gyud nga kasaulugan, no? Disyembre 25, kining mao nga pizza gigamit usab sa anaa sa kangitngit sa pagsaway o pag-atake kanatong mga Kristohanon nga Katoliko. Kay nga naman kuno nga atong saulugon ang adlaw natawhan sa atong Ginoong si Kristo niining adlaw nga sa kasaysayan kun history ang mga pagano niadto gasaulog man niining adlaw Disyembre 25 nga buot ipasabot ang Katoliko di ay nga pagtuo pinagano kay nagsaulog sa maong adlaw Disyembre 25 nga maoy adlaw usab sa mga pagano. Iniadtong ilang pagtuo nga ang adlaw maoy Dios, Son God. Magsaulog sila niining adlaw. Pero mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, ato bitaw ning gisubay sa kasaysayan. O dili ko mamugos ninyo kung mutuo ba mong dili, no? Nga sa akong nadiskubrihan, tinuod man nga naay kasaysayan nga ang mga pagano gagamit ni ining adlaw Disyembre 25 sa ilang pagsaulog usab nga pinagano. Pero sa akong duki-duki dili man pagano mo igauna. Sa wa pag celebrate o gahimong adlaw sa pag simba nila, no, sa ilang dili tinuod nga Dios, kay dili man gyud tinuod nga Dios nang adlaw. Usan kanang adlaw creature na, binuhat lang na, binuhat sa Dios. So dili mahitabong maunay simbahon ingon nga Dios ug bawal man na sa Biblia, no, sa Exodo 20 bersikulo 3 pag ingon diya sa balaod moral, ayaw pagbaton og laing Dios, gawas kanako mo na gipamulong sa Dios. Dayon sa 4 ug 5, mao na nga dili gyud magbaton sa mas larawan bagribulto nga himuong Dios. Kay idolatry man na pagbaton og laing Dios. So kung atong sabton,
apil na po ng kanang adlaw maoy himuong Dios kay kanang adlaw gud binuhat ra na sa Dios. Unya gibawal gyud sa Dios nga ato nang himuong Dios nang binuhat sa iyang kamot. O bisan kita ngo duna tay buhaton sa mas larawan og ribulto. Dili gyud na himuong Dios. Na wa may daotan sa paghimo. No, way daotan sa paghimo kay ang Dios gani prueba nga dili daotan ang paghimo kay kanang adlaw siya may gahimo. Di ba? Prueba na no nga tungod kay ang Dios maoy gabuhat sa adlaw kunsan so dili daotan ang pagbuhat. Asa man ta mahimong daotan kung ang iyang gibuhat gihimo na tong Dios. O kanang adlaw maurosab na si ribulto. Oh. Daotan ang ribulto kung himuong Dios. Pero kung insakto lang ang gamit, o paras anang saan adlaw nga iyang gibuhat sa Dios, di man daotan kung ato ning gamiton nga muhatag na to og kahayag. Iwag na to sa adlaw aron manginabuhi ta para dili ngit-ngit. So mao nay gamit sa adlaw. Ingon na pud ng ribulto na ay saktong gamit sa ribulto. Dayan-dayan, simbolo sa presensya sa Dios, di ba nasigutan naman na nato. O unsa pa ang gamit pagpahinumdum kay makakita taglarawan sa mga santos makahinumdum man din ta silang maayo nga example. Pero dili gyud ipagka-Dios. Pero kitang mga Katoliko sige ra man gyud tag akusahan nga gihimo kunong Dios nato ng ribulto. Bisag ang doktrinas Katoliko dili man na inana. Tahuron lang i-venerate lang ang mga ribulto sa mga santos pero dili gyud himuong Dios. Pero sige lang, no? Pero dili sa nato balik ko ng timaha, ha? Kaya naata sa Disyembre 25, niya, pila ra ba ni kaminutos? Makabsa na niya, di na nato may isgutan eh. Now, tinuod nga ang mga pagano ni adto gagamit ni ning adlaw sa pagsimba nila sa dili tinuod nga Dios nga kanang adlaw. Pero sa kasaysayan sa atong pagtuon, dili ang pagano may gaona. Mga Kristohanon ang gaona sa pagsaulog ni ining adlaw. Dayon, gigamit lang po sa mga pagano. Pero dili pagano mo gaona. Pero granting kung ang pagano mo gaona sa pagsaulog aning adlaw, dayon naawahi ang Kristiyanos. Pero dili man ta mahimong pagano ana kay unsa man di ay pagano nga buhat, no? Ang pagano nga buhat dili tungod kay gagamit ta sa maong adlaw, kasaulog ta sa maong adlaw kay ang tag-iya biya sa maong adlaw dili biya pagano, Dios biya. Di ba? Kanang Disyembre 25, kanang adlaw nga gitawag na tug Disyembre 25, kinsa may gabuhat ana? Ang yawa ba o ang pagano ba? Dili, ang Dios may gihimo ana kay tanang mga binuhat diri sa kalibutan iya sa Dios. Dios may gihimo. So kanang adlaw Disyembre 25, dili na buhat sa pagano, buhat sa Dios na. Now, nahimo lang pagano kung magsaulog ta og dili maayo anang adlaw, dili mao. Sama anang atong saulogon diha ang kanang bakak nga Dios. Ang nakapapagano gud sa pagano dili ang pag-celebrate sa mga adlaw. Kay what if kung ang imong adlaw natawhan Disyembre 25? Dili na lang ka magsaulog ana kay ang mga pagano gasaulog ana. Di ba? Wrong, no? Now, tinuod po nang giingon nila nga usa sa hinungdan nga nung itunong yun natog Disyembre 25 ang pagsaulog sa adlaw nga natawhan sa Ginoo aron ma-override o matabunan ang pinagano nga pagsaulog anang adlaw. Kay dili man gyud maayo nga magsaulog ta og dili mao. O dili angayan sa ulogon, angayan bagod sa ulogon ng pagsimba sa adlaw? Dili man na Diyos ng adlaw? So, tinuod nang giingon nila nga, usa sa hinungdan nganong diha kita magsaulog sa Disyembre 25 para tabunan. Para tabunan nato o i-override nato ang pagsaulog nga pinagano niya ng adlaw. Ug tinuod magyud nilampos magyud tang Katoliko. Kay karon naa pa bagod tong mga tao, naa pa bagod tong grupos mga tao sa una nga magsimba ni anang o magsaulog anang adlaw sa ilang bakak ka Diyos nga adlaw. Sultii ko no ninyo, naa pa ba ng mga tawhana karon? O asang bahinas kalibutan karon nga naagi hapoy mga tao nga nagsaulog og Disyembre 25 pahinungod sa ilang bakak nga Dios. Pero wala naman tingali. Kung naamang galing, gamay ra.
Oh, kay ang baga yung duot nga pagsaulog ron anang Disyembre 25 adlaw mang natawhan sa Ginoo. So nilampos ang mga obispo nga matabunan ang pinagano nga pagsaulog anang adlaw. Kay dili man daotan nga ang pagano nga buhat atong ilisdan og Kristiyano. Kay sa logic god kay kung doon na manggali mga buhat pagano nga gihimo natong Kristiyano dili na pagano. Kay sa logic, samaan ang pagano, pwede ba mahimong Kristiyano? No? Ang pagano ba, pwede ba mahimong Kristiyano? Pwede. Nganong dili? Di ba? Nga tinawag, manggali na essence sa gospel. Nga tanang himoong Kristiyano. Kung mahimo, kay universal man ang Christianity. So kung pagano ka, himuon kang Kristiyano, pwede. So pwede nga ang usa ka buhat, himoong usa ka buhat pagano himong Kristiyano dili na pagano kay kanang pagano mahimong Kristiyano di naman na pagano. So muhatag ko yung example nga buhat pagano ha nga himuon natong Kristiyano nga dili na pagano. For example, pananglit kong tinuod nga ang pagano mo'y gauna paggamit anang Christmas tree. O kanang kahoy ba? Pananglit kon ang pagano mo'y gauna ana, no. Kanang atong dayan-dayan sa Pasko ba, Christmas tree ba. Dayon, ato nang gigamit karon sa Kristyanismo, sa atong dayan-dayan sa pagsaulog sa Christmas. Now, pagano ba guna? Dili na pagano. Sama na sa usa ka pagano nga nahimong Kristiyano. Ano man, kay kadtong Christmas tree, pananglit kung doon naman Christmas tree ang pagano. Kadtong Christmas tree sa pagano, ilan man tong gigamit nga dayan-dayan sa ilang pagsimba sa bakak nilang Dios nga adlaw. Kay dili man gyud Dios ng adlaw. O mao nang gitawag sila pagano. Kay ang ilang paggamit sa maong butang dili man nila gigamit sa pagsimba sa Dios, ila man gigamit sa sayop nga pagsimba. Mao na nakapapagano nila. Pero kitang mga Katoliko, kanang Christmas tree nato gigamit nato na sa atong pagsimba sa angayan simbahon nga mao ang Dios nga nagpakatao nga si Ginoong Jesucristo. So kung ato nang ipahinungod sa pagsimba nato sa Ginoo, paghandom sa iyang adlaw natawhan, paghano day na. Oy, nawala na to sa lohika ana. Maayong panghuna-huna. So, mao nang dili tinuod nga paganismo ang atong Christmas tree, no? Miaging adlaw, no? Ang atong istasyon gi-switch on yun, no? Ang lights, no, sa maong Christmas tree. Salamat po ko sa akong nakita na obserbahan nga naa day pipila ka mga dili Katoliko nga dili sila Katoliko pero nag-respect sila sa Christmas. Salamat kayo ninyo. No, di lang ko maghingala nila. No, naobserbahan ako. In fact, napagaliuban nag-share sa ilang gifts. So, salamat kayo, no, mga dili sila Katoliko. Tingali, ang uban nila nakasabot na po. Nga dili daotan sa ulugo ng adlaw na tawhan si Ginoo sa nining panahon na, no? Kaya ang tinuod, misconception ramang yun, no? Mo bitaw nga naghangyo ko kaninyo mga Katoliko labi na mga professional nga naagyo abilidad sa pagsangyaw sa kamatuoran, no? Mutingog kita kay dili gid maayo nga pasagda nato ang mga igsuon natong maono ay mangunas pagsangyaw mayor ba untog ang ilang gisangyaw insakto, di ba? Pero daghang gasangyaw ron nga pagbahin-bahin lang nato, no? Pagpabungkag lang natong mga Katoliko nya malipay ra ba sila kung mabungkag ta? Di ba? Diha lang sa Facebook mag-post ko kanang mga dili Katoliko diha nga mag-comment lahi kayo mga pulong ba, no? Murag malipay sila kung kitang mga Katoliko wa na ang atong pari ko no naghimog skandal. Pero sila malipay ba? Makaingon ko nga tinuod bago ng pagbating Kristiyano nga kung nakahimog daotan ng imong gisikataw malipay ka. Dapat mag-uul pa ganing ka. Di ba? So, kung doon na gali mag-comment, diya sa akong gipost nga, mura silang malipay kung magbalita o doon na kung pari nga nakahimog daotan, aron makasaway sila parang mobalhin ba sa ilang pundok ba ang pagbati sa mga ubang tao para mo appeal nila, no? Para nako that is not a Christian attitude. Tanawar ko ninyo na akong Facebook, tanawa na diha og kinsa na mga mag-comment diha nga malipay sila kung ang mga pare na to magkabuhat og daotan.
Di ba? Kaya parang parang mabugnaw ng mga makahibalo, then mubalin din silang pundok. Then sa laktod, sa ilo alang ko ha, mabinipited sila kay mudaggamay lang abuloy. Di ba? Daggamay lang abuloy. Kaya, pero basta ilo alang yung ko mga tinahod nga tigpaminaw. Kung ma-prove nato nga ang Katoliko mao ang matuod nga religion nga gitukod ni Kristo, pinaagi no sa pagbase nato sa Biblia o kasaysayan, makaingon biya ko kanang ubang relihiyon ron nga nadato gumikan sa aning pagsangyaw nila sa Bibliang Katoliko, makaingon biya ko kawat biya na. Ano man? Kay usara man gud ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Buot pasabot, ang mga abuloy dapat mapunta gyud tanan sa Katoliko. Kay siya man ang tinuod nga pundok. So kung maghimo tag laig pundok, dayon ang mga tao didto na mohatag nato og abuloy, dili na sa Katoliko. Sama ra tang nangawat sa Katoliko ana. Kay ang may authority nga modawat og abuloy ang tinuod nga simbahan. Pero ngano man karon didto naman ta mohatag og mga abuloy sa mga pundok nga hinimurag tao. Di ba gikawatan nato ang Katoliko ana? O na hinungdan, ako bitaw mo, mutug-an ko ninyo tinuod. Niadto, nakaunahon na ang pagkugtukod og laing pundok. Kay ingko matay maghago ko aning Biblia dayon sangyaw ko di mo kumdato ani kay di ko pare. Ang mga abuloy di man mapunta nako. So di ko madato ani. Huh? Pero nang malandong ko nga kung maghimo pug og akong pundok, then magtuon ko unsay art sa kanang speaking, parang daghan pong madanin ako, siyempre, ibutang ta, madato po ko, prasaan ng nas Davao ron, nga dato kayong pundok. Di, narato toon ko, pero magkonsensya man ko kay inko, ang angay gyud nga mudawat og abuloy, ang mga obispo man gyud, ang simbahan man gyud nga tinuod, kay sila man gyud, historically, ang matuod nga simbahan nga nasumpay sa mga apostoles. So sila mo dapat mudawat og abuloy, dili ang lain nga maghimo og lain. No? Gikawatan na to ang Katoliko nya malipay ra ba taron nga dato ta nga ang Katoliko atong gibiyaan. Mo'y original nga pundok. Kung kay daghan kuno kay problema ang Katoliko. Tinuod ba na daghan kay problema ang Katoliko kay naapoy mga leader sa simbahan labi na sa Amerika nga nagpabuyag. Dili noon tanan. Mga skandalo sulod simbahan pero dili man na mo'y himo na tong ebidensya nga biyaan na to ang Katoliko tungod sa mga skandalo na bitaw to'y INC ron diha ron nag-comment sa akong gipost nga. Okay, natubag man na to tong iyang isyo. Then lain na pud ang rebuttal imbes iyang iribat tong akong gipost, no? Lahi naman nun yang gihisgutan. Abuso naman nun sa mga pare. Mulihay ba sa topic? Sa iloon lang ko, no? Sa iloon lang unta, no? Kay dili mayo, no? Kailangan tukiyo ng issue. Dili na mga personalan kay kami sa Catholic Faith Defenders, wala mi manalipod sa mga abuso sa mga pare. Okay, dili na mo'y among gipanumpaan. Tanawa lang ng ngalan sa among grupo, CFD. Catholic Faith Defenders. So may gidipinsahan na mo, abuso? CAD, abuse defender, may dili, no? CFD, pagtuo, faith, ang mong gidipinsahan, dili abuso. Kaya kung abuso, parehas tang supak ana. Kaya gani, no? Kung doon ay mga pari nga magbuhat og abuso, kawadoon mangalina na mo. Kay actually, maglisod yun migdipinsa sa pagtuong Katoliko kung daghang mga pari og magbuhat og dautan. Prangkahanay lang ta ana. Bitong ako pod mohangyo sa mga pari nga magtarong pud taon mo parang dili mi maglisod og dipinsa sa atong relihiyon. Kay wala man ay apil ng mga abuso sa atong pagtuo, di ba? Mao nang hangyo lang pud ta no sa mga kaparian. Nga dili taon ta magabusar kay maglisod ta og dipinsa sa atong pagtuo kung magsige tag buhat og dautan. Okay, mga igsoon diri sa akong outline, daghan pa ni pero naadlo ko 3 minutos lang ni bilin ako lang ning i-shortcut ha. Sa atang ilang ninyo sa mga umaabot ato mga tulumanon ang mga detalye ani no.
Now, ang pagpiho gud nga Disyembre 25, now jud na natawa nga atong Ginoo, wala tay nakitang dogmatic ana nga statement sa simbahan, no? So dili gyud ta kasigurado gyud nga Disyembre 25. Pero naay mga official or ingnon ta lang statement ang simbahan nga computation nga matunong gyud Disyembre 25, no? Oo. Unsa kayo to, no, sa programa namo sa CFD amo naman ning naisgutan, siguro amo po ning i-expound unya alas 8 gabi, no, sa programa sa CFD, no. Now, ingon na nila nga atong baruganan, no. Ang Disyembre 25 usa sa kanang computation nga dali ana, no. Magsaulog gud ta kita mga Kristohanong Katoliko sa adlawng natawhan ni John the Baptist, Juan magbubunyag June 24 niya. June 24 niya, kay 6 months raman ang kamagulang ni John the Baptist sa atong Ginoong Jesus Christ. So mo-count lang tag unom ka bulan. Mao na po day na adlaw nga tawhan si Ginoo, di ba? Sa to pa June, July, August, September, October, November, December. So December 24 niya, kay tungang gabi man to nataw ang atong mga tungang gabi man to nataw ang Ginoo. So i-round off na lang na 25 mo na December 25. Then lain pang computation ana katong ang sa tukbang na sa Hebrew calendar, nga katong pagpanamkon ni Santa Elizabeth, ako lang iditso kay wala ko'y panahon September 25. September 25 dayon 6 months later na announcement na pod si Angel Gabriel ni Santa Maria nga manamkon siya. Niya, so mukhaon tag gikan sa September, no? September, October, November, December, January, February, March. So March 25. So March 25. So after 9 months, kay 9 months man ang bata gyud sulod normal ya stayan. So March 25, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Kanya ang ilang argumento nga dili na pwede kay tingtugnaw man to nya sa tingtugnaw dili man makabaktas-baktas ang mga hayop, mga karnero nya katong pagkatao ni Kristo nakabaktas-baktas man ang mga karnero na siyon rang tubag ana. Ato nang gistudyuhan dito sa natawhan gyud lugar sa Ginoo, sugod-sugod pa ang tigtugnaw, dili pa gyud tugnaw kaayo, no? So pwede pa makabaktas-baktas ang mga hayop sa maong dapit, no? Tunero gud ninyo na kanang klima diha sa katugyong natawhan sa Ginoo. So pwede pa makabaktas-baktas. Pero granting ba nga dili gyud ang Disyembre 25. Ang atong pangutana, dautan ba dai sa ulogon niya nang adlaw? Mangutano ko be, naa ba bersikulo sa Biblia nga pananglit dili gyud Disyembre 25 kay wa gyud ang kahibalo na tao kung sa adlaw na tao ang Ginoo. Dautan ba kung sa ulogon na nang adlaw? Purmi dili. Unya ang pangutana, mutugot ba ang Ginoo nga niya nang adlaw sa ulogon? Mutugot kay ang tinuod nga simbahan naa may gahom sa pagdili og pagtugot. Asa man na mabasa? Mateo 18:18. Ang inyong idili diri akong simbahan, idili usab sa langit. Ang inyong itugot usab. So mutugot ang Dios kung diha itunong nato Disyembre 25. Nya, asa mabasa ang dili mutugot? Nya, wala ko igong panahon. Wala ko igong panahon. Kato na lang Pasko nakadungog ko atong laing pagtuupod nga kana ko nung Pasko sa Biblia dili man na pagkatao ni Kristo, kamatayon man na. Now, ato lang idritso, no, kay wala na tayo igong panahon kana kung pulong Pasko gigamit na to na sama na sa paggamit na to sa pulong pista. Lain ang pista ni San Vicente, San Antonio, lahi. Inana po kanang Pasko sa kamatayon, lahi na Pasko sa pagkabanhaw, Pasko sa pagkatao, ingon na. Okay, now ano tayo igong panahon mga igso. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang ang inyong sulugoon sa maong tulumanon. Hangtod sunod Domingo po. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, maayong adlaw sa pagkatao sa Ginoo. DXPR, Tatak
RMN. May tanong kami sa mga misis. Oh my gosh! Amoy pawis ba si Bunso pagkagaling sa eskwela? Makatalo bath soap mo sa germs sa katawan niya. Mag-Shield Bath Soap. Unbeatable laban sa germs that cause amoy pawis versus another brand. May shea butter moisturizer pa sa presyong abot kaya. Kaya recommended ng Philippine Nurses Association. Sa Shield Bath Soap, ikay mapapa-amoy golly wow! No more amoy pawis with regular use. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Kung may nais magmalaki, ang ipagmalaki niya ay ang pagkakilala at pagkaunawa sa akin sapagkat ang aking pag-ibig ay hindi nagbabago. Makatarungan at matuwid ang mga ginagawa ko. Ito ang mga bagay na nais ko. Ako, si Yahweh, ang nagsasabi nito. Jeremias, Kabanata 9, talata 24. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. MX3 araw-araw.